kuan man tingali karong Sabado ugma Buntag na sa kaninyong tanan, adlaw na sad nga Biyernes, pizza 21 sa bulan sa Hunyo tuig 2024. Sa mas naandan, inyong alagad with Mayor Rolando Clarix. Uy, no, Biyernes, matag Biyernes, ug ato ning ipasabot no nga live ta nga makita sa Rolando Ioy nga Facebook page. O madungog sad ta mga igsuon sa tulo nato ka mga radio partners. Una sa Magnum Radio sa 95.7 Radio Lampornas o sa 106.3 Radyo Natin. Of course, sa dili pa ta magsugod mga igsuon sa mas naandan, sugo sa may pamatasan, no? Atong kanunay itimbaya ang mga kauban ni Mayor sa iyang buhatan. Nadia si Ma'am Sheila Lumbatan, si Ma'am Kansay, si Rose, si Sir Maki, sa tanan membro sa Mayor's Office nga staff, may buntag ninyo. Wa pa mo'y relax kay Biyernes pa, ug mga adlaw na apay trabaho. No? O nakaadto ta atong miagi sa Manolo Fortich, ingon sila nga unsa man ang Cagayan di oro pati di adlaw Sabado dunay trabaho. So kamo diha sa buhatan sa Mayor's Office naapay trabaho ugma. Anyway, ato sa mga pagpanimbaya no sa buhatan ni Attorney Roy Hilario Raagas ug mga kauban, ato sa mga pagpanimbaya sa City Information Office led by Boss Ayan Fuentes, Doc Fred Deliaba ug mga kauban. Ato sa mga pagpanimbaya no sa katawan sa Barangay Carmen. No kang former Vice Mayor Renier Kikang Uy no nga nakalabay ta adto miaging semana anggid sa City Hall no basta morasad og adlaw Miyerkules didto no kung tan-aw nimo ang kahintang sa Barangay Carmen. Salamat sad mga igsuon no ato sa kanunay pasalamatan nato si Barangay Kapitan Renier Kikang Uy kay nahimo nato siyang katimbang no niining atong papremyo matag adlaw nga Biyernes no nga napulo ka sako sa tagtunga kabugas kuman matubag ang atong mga pangutana dinhi no. So daghang salamat ug of course kang kagawad Lorna Uy. Karong buntaga duha ka Biyernes, tulo ka Biyernes. Ato siyang silutan, ato ni siyang silutan una na absensya unang Friday tungod kay busy kaayo tungod sa gihimong SGLG Regional Assessment bato. Dayon ikaduha preparasyon sa State of the City Address o primero katong doon ako ilakaw sa Manila. Dunay lakaw sa Manila no malibot pizza 24 kadto mga igsuon. Unay trabaho sa mayor. Abi manggali na ako siyang gitext ka ganina nga medyo lain ang iyang gibati kagahapon o ambot niya kay ingon siya kaya ra man kuno niya. Anyway, nasa atong kauban na nato dinhi sa atong buhatan si Mayor Rolando Clarix. Oy, Mayor, mayong buntag. Mayong buntag kanimo Doc Ronnie. Mayong buntag usab sa kanunay sa mga kawani atong kauban dinhi sa buhatan sa CIO nga kanunay nagpabili ng ilang pagkamasinabtunon o pagsuportar sa atong programa labi na sa adlaw matag adlaw Biyernes. Sa akong mga kauban sa nakalain-laing department managers sa kagamhanan sa Dakbayan uban usab sa mga kawani, daghan kayong salamat kayo sa makanunayon ninyong suportar pagtabang nga pahatod nato ang mga serbisyo nga gikinahanglan sa katawhan sa tanang programa nga inyong gihatagan og kahigayunan nga maabot gyud ang gobyerno ang pangnerbisyo sa gobyerno ngadto hangtod sa pinakalayo nga sitio sa atong barangay sa Dakbayan. Ug mismo Doc Ronnie, salamat sab kayo sa mga katawhan nga naminaw sa atong State of the City Address sa miaging Sabado nga natagaan gyud sila kay gayunan aron mahibaluan masayra nila kung unsa na ang dagan sa atong
gobyerno sa dakbayan o labi na sa mga atong mga amigo nga media nga maoy naghatod, nagpahigayon, naghatag og kahigayonan nga maabot gyud, masayran gyud sa tibuok katawhan sa atong dakbayan nga dugay-dugay tong maong state of the city address Doc Ronnie. Kay mahinungdanon gyud kayo nga matag tuig masayran gyud sa katawhan kung unsa na gyud ang lakaw sa kagamhanan sa dakbayan ug mismo usab ilang yung mahibaluan kung ang mga naghupot sa mga katungdanan naningkamot ba gyud ug nangitag pamaagi kung unsa mga programa nga haom sa ilang mga kinahanglanon, Doc Ronnie. Salamat ni Ana Mayor kanang kaganina mga igsoon, ako ning gitik si Mayor nga asig na overwork ka na kay sunod-sunod gyud nga trabaho o pasensya ka na Mayor, I will maintain my position nga sometimes kinahanglan mag-relax ka gyud Mayor kay Parman Doc Ronnie kay kay miadtong adlong Miyerkules ang atong People's Day kay miabot man og 1,337 ka katawhan nga atong personal nga nahinabi nadunggan o napaminawan nato ang ilang mga nagkalain-laing kinahanglanon, katuyuan o pakitabang. So, mubati kita kakapoy. Ay, mismo... Gikan pa ba ka sa preparasyon sa suka? Yes, pero dili pa igo yun ang pagpahulay, Doc Ronnie, kay edad-idara na baya punta. Dili na bata-batanon, pero akseptaron na lang yun nato na mangita kitag panahon nga magpahulay. Pero dili yun mahitabo nga ato pong kalimtan, biyaan, talikdan ang katawan. Labi na sa ilang mga inadlaw-adlaw nga panginahanglanon, Doc Ronnie, kay luoy ang putsab kaayo. Pero ang tuso na lang yun nato kay maulagi. Ang ato ang pagserbisyo man yun sa katawan, ang paghatag og kahigayunan nga mapaminaw gyud nimo sila kung unsa gyud ang mga kinahanglan o katuyuan nila nga angay natong ihatag sa ilang mga kinahanglanon. Kay lagi gusto gyud nako nga ipatuman gyud nato mismo ug ipakita gyud nato nga ang gobyerno duol gyud sa katawhan ug ang katawhan duol sa gobyerno. Kay wala may laing dalangpanan sa katawan sa panahon sa ilang kalisdanan. Ang gobyerno raman gyud. So, ato yun ang gituman ng maong gipanumpaan nato, Doc Ronnie. Pero wa tingali na magpasabot Mayor, kadi ka na lang siya magpahuway po. Wala, pero naanad naman tingali ko. Naabtan lang sa dautan nga panahon. Pero salamat lang ko sa Ginoo nga naulian lang dayon punta. Pagpahulay lang kay tulo ka Biyernes nga atong wala ta makatambong sa atong sinimanang programa, Doc Ronnie, kay unang simana si Biyernes atong mga pizza sa Hunyo, Mayo. 24. Dito man ko sa kaluhan kay nagpirma man ta og usa ka memorandum of agreement tali sa SAPSI tungod sa atong socialized housing program. Katong 4PH mahinungdanon kayo dahil sa ikaduha nga adlaw doon na po ko'y panagtagbo nga usapot ka dugay na ko ng kauban o higala nga mismo ang katuyuan po niya nga mutabang po siya sa atong dakbayan labi na kini mahinayon naman gyud ang iyang tinguha nga magtukod diri siya sa ikatulon niya nga Sheraton. Sheraton Hotel. So sa Cebu, humanaman sa Cebu, Sheraton Cebu Mactan o ang ikaduha Sheraton Bohol. Ang ikatulo mo to ang among pangikinabi nga iyag yung dayonon kay kumpari man lagi pud mi. Ako ray pobre nga kumpari niya. Pero ang iyang pagtahod pag ila sa ako sama ra gyud sa ordinaryo nga tao. Nga walay kabalhinan gyud kay gikan pud siya sa pinakaubos. Moto nga mong panagmeeting nga iyang yung dayonon ang pagtukod dinhi sa Sheraton Hotel. O pagka Biyernes, Doc Ronnie, lain na pong panagtagbo namo nga katong giingon nga na hugyaw nga ang schedule ni Congressman Ropos uban ni Congressman Maxi, Vice Mayor Bibot Rodriguez o ni Attorney Regine
Rodriguez, motong among panagtagbo nga kasabutan nga aduna nay panagiusa Dok Ronnie. Kuan kaayo ka na Gani sasabot namo unya lang niya isulti pero wala siya kapugong gisulti naman dito sa hawanan sa barangay hall sa Carmen uban sa mga empleyado uban sa mga katawhan. Wala na ko'y mahimo kay iyan naman gipamulong. So uban na mo sa ato lang lakbitan kay ikaw man gyud naglakbitan na apil sa imong gikabisihan Mayor no. Ang panagsabot ba sa mga Rodriguez ug sa mga uy, produkto ba o bunga ba sa pananglitan o konsultasyon sa unsay posible himuon sa Cagayan de Oro aron magmalambuon pa? Ang amo yung gikasabutan gyud mao ang pagpadugang o pagkanagiusa nga mosamot paglambo ang dakbayan. Kay kung dili ta magiusa sa malas ta mong isabutan, lisod kayo nga walay coordination ang congressman ug ang lokal nga kagamhanan sa dakbayan kay lahi-lahi man ang mga katuyuan, lahi-lahi man ang mga prioridad. So maapektuhan ang paglambo sa dakbayan. Mao po'y tinguha po ni Congressman Rufus ug mismo usab kalipay po pasalamat po si Vice Mayor Bibot Rodriguez uban ni Congressman Maxi. Kay mismo atong panagtagbo sa among kabahin kami ni kauban mi ni Vice Mayor ang Kapitan Kikang o ni Kuan ni Tia Lucina Dok Ronnie. So diha po na ay mediator namo. Na ay mediator. Pero dili na ko isulti kay isud kayo ang among mediator. Di ba si Ronnie Waniwa di sad? Dili. Parihang ngalan nimo. Parihang lang ngalan nimo. Kung di ka, ako na lang musulti. Basta kay Ronnie to. Parihan nimo na, Dok Ronnie. So, inana ang hitabo kaysa usab sa miaging Biyernes nga wa ko katambong kay nagpangandam kita sa atong State of the City address. Miadto ang mga kadagkuan gikan sa Manila nga schedule gyud nila. Miadto sa atong Panimalay kay nagisgot na sila nga mosulod na sila, magsugod na sila pagtukod dinhi sa Landers. Landers, meron siya ng Landers. Pareha na sa S&R. Kaya na may Landers sa Davao, na Landers Cebu. So, sunod ang Cagayan de Oro. So, nagpasalamat ko nila na ang mga kadagkuan sa Landers nagpakita yun o kadasig nga musulod na sila din sa atong dakbayan. Kaya ang akong tinguha, Dok Ronnie Maura, ang pagdugang sa pangimpleo sa mga katawan, ang pagdugang sa mga atong ekonomikanhong katuyuan, Dok Ronnie. Anyway, ato ng sumpayan unya mangigson kalabot na sa iyang State of the City address tungod kay hisgutan nato pagbalik no ang ekonomiya, ang financial nga kahimtang sa sunod ug nganong naila ang dakbayan sa masag-ingon nga naay Sheraton Hotel kanang naay Landers no kana mga igsuon sigurado ta nga mga economic indicators na nganong na-describe ang Cagayan de Oro karon no inila na kayo sa Oxford ug uban pa. Okay. Sa ilang katuyuan, Dok Ronnie, nasabtan ako mo tong yatong miyaging adlaw Lunes o Martes. Akong gihangyo sila si Engineer Joel Mumungan o ang atong Department Manager sa Ubo, Engineer Rosana Rodriguez nga katong gipakita nila kanako sa Landers sa maong yuta aduna bay kasiguruhan nga dili sila mahasol sa panahon nga dunay kusog nga ulan. So tulo ka hektarya, Dok Ronnie, ang ilang i-developon sa Landers. Asa ba na dapit ang location niya? Karon mao man na ilang gusto dihan dapita, ako po silang tagaan og higayon nga gi-propose pod nato nga silbing ang empresado gyud nila duha man ka lugar. Maayo man ilang lugar nga katuyuan basta ang ila lang gihisgutan nako nga mosulod na sila. Sugod na sila sa atong dakbayan. Okay, ato nang isgutan. So usbo na to taliwala sunod-sunod ang activity ni Mayor last atong Sabado suka dasuna na pod pagka Miyerkules no mikabat sa 1,337. Mayor kining 1,337
gamay na ikumpara ato miagi 1,994. Lagi. Pero ako mag-expect anak Doc Ronnie, ang akong kabalakan, ang akong mga kauban. Basin nun niya sila mo kapoy. Oo. Pero sa panahon nga Ano rin, masuri, nakaminus ka sa imo mga kauban, nga mga batanon pa. maikog man ko Doc Ronnie kay sobra na sa oras ang ilang pagpanarbaho ba. Ako okay raman ko unta. Kay okay ra gyud kayo ko. Kaya ako man gyud magserbisyo sa katawan. Pero naagi panahon nga maikog ka sa imong mga kauban labi na panahon pud sa atong Clarice nga serbisyo sa baryo. So, inana Doc Ronnie, napagyuban nga matag semana kanang suroy-suroy nato. Duha ka barangay ilang pagkaadtuan nga aron mapaabot yun nga dunay kasiguruhan Doc Ronnie nga sobra na sa ilang posisyon nga ilang gisudlan nga trabaho nga wala silang magtuo nga aduna pay additional nga trabaho nga muadto sila sa sa kabukiran. Kay ang ang gusto gyud sa tao, natural gyud ang gusto sa tao, ana gyud silang opisina sa mabugnaw nga lugar. Pero saon taman nga mamay akong hangyo sa ila para lang gyud sa mga tao nga malagaran, maserbisyohan og mapahatod gyud ang serbisyo ngadto sa katawhan. Ug mag-adlaw di ay mayor dito day sa Tuburan. Barangay Tuburan ta Doc Ronnie. Kay nalatangan man ni atong miaging Sabado. Pero ang Barangay Tuburan ang atong Clarice nga serbisyo sa baryo. So malipayon kay ko na og mapasalamaton ko sa akong mga kauban nga kining suri-suri sa baryo ni Clarice. Duha ka barangay matag semana Doc Ronnie nga ilang adtuan. Labi na pareha kagahap atong miaging Martes sa Barangay Indahag, kay kagahapon may sa Barangay Bisigan. Oh. Layo na na kayo. Pangadlawon ra ba gyud ang mga kauban anak mayor dito sa Bisigan, labi na og kadlawon. Tinuod kay tungod sa kalayo Doc Ronnie. Mura nga nalipay ko niya na nagpasalamat ko kay at least ang mga tao na tagaan ko pagtagad og kasiguruhan nga dili na sila mabalaka og labaw sa tanan masayran pud nato Doc Ronnie kun unsa pagyoy ilang mga kinahanglanon nga angay ikahatag sa gobyerno. Dayon sa Pizza 29 Hunyo Mayor dito sa Barangay Dansulihon. Sa Barangay Dansulihon, ang Clarice nga serbisyo sa baryo. So, inani nga kuan Doc Ronnie, wala gyud bakante matag katapusan o matag Sabado o kining matag Martes o Huwebes ang suri-suri Doc Ronnie. O kining Miyerkules po ang People's Day. Meron ka nang nakabisita sa ako, taga Manolo. Kaya doon tungkol siya imong reaction ani nga naunsa man kagayan ni Oro nga ang sa amo diri man dito Friday naman ang inyo man dito sa ato lang po ng tahon kay ilang po naanda. Wala ko'y problema na Doc Ronnie. Nausaon man gyud nga ang ato number 1 ang katuyuan nga nung Sabado Doc Ronnie. Tungod kay kung gamito nato ang adlaw ting eskwela Doc Ronnie, anugon ang usa ka adlaw nga ang mga kabataan dili makatungha Doc Ronnie. Magamit ang adlaw nila sa pagkumpleto sa ilang pagtuon. So ma-extend ang ilang pagtungha. So ato na lang gisakripisyo nga gisabot gihangyo nato ang school superintendent nga kung mahimo Sabado lang. Kay dili man pud ang mga empleyado sa dakbayan ang mahasol Doc Ronnie, hasta ang mga magtutudlo sa maong tunghaan. Doon na po sila kabalisa o mahasol sila kay wala kinsa may mo abli sa mga rooms, kinsa may mo pahigayon pagplastar. So muna nga Sabado gyud kay gusto ko nga dili mahasol mabalda ang pagtuon sa mga bata. Unang salamat kay ko nga misabot ang atong school division superintendent Dr. Gaso ug sa mga principal o mga maestra sa matag tunghaan. Ug dugang ni ana Doc Ronnie. Matag Clarice nga serbisyo sa baryo. Mo presentar og kalingawan o programa nga makalipay, makadugang sa mga katawhan nga kalingawan Doc Ronnie kay ang mga maestra o apil ang ilang principal
aduna gyud programa nga giandam Doc Ronnie. So Mismo nagpakita sila gyud ka-participate. nagpakita nga ganahan pud kayo sila gani mismo kung inigabot dito sa Clarice nga serbisyo sa baryo Doc Ronnie. Malipayon kayo malipayon mapahiyumon kayo ang mga magtutudlo ang principal. Pero Mayor, nagsulti man ka nga naa mga matutudlo. Wabasad ni himo ang higayon sa mga magtutudlo nga mo Mayor, kulang ra ba ni among mga gamit ni Mayor? Dili gina malikayan. Dili gina malikayan kay batasan na Pero kinasa usually unsa lang Pilipino. pangayoon Mayor okasyon nga naa ka? Ang improvement, number one, magpasalamat sila kay natiman ang problema sa ilang eskwelahan. Kay before mo abot ang klase nga serbisyo sa baryo, doon naman ito mga okay. kauban nga mag-una. Dito ang mga taga buhatan sa City Engineering Office. Naapo dito mismo ang atong kabayan, si Mr. Rico Libre nga mao'y mag-arrange, magpigayon, magplastar sa maong Clarice nga serbisyo sa baryo. Inuban na ni Yoyong Diputado. So, sila mao'y mag-una dito, Doc Ronnie. So, ang mga problema ang kinanglanon sa katungaan, masayran o hibaluan nato, Doc Ronnie, muna nga inigabot dito nato. Kung naig dinagko sa ato, pero kung naig ginagmay, sila-sila na ni Kabayan Rico Libre ang magpigayon uban sa buhatan sa City Engineering Office. Muna tinuod ang rason nga nung tuwa mga maestra nito, Oh, principal. Natural gina, kidaiya gina sa Pilipino, Doc Ronnie, nga tunulan yung kag sobre. At ngan ka ba? Okay, pero okay unsa lang una nimo pagbalibad kung Wala kanon ko, mo- di may kong baliban. Wala na sa akong baliban. Mukatawa lang yun ko, pero misabot ko og kabahin na sa batasan o kinaiya sa usa ka Pilipino. So, sa ato pa Pilipino, ganyan. Anyway, dugang pag-isgot mga igsoon, human lamang sa commercial break sa ato mga kauban. Ano karon ang atong Clarex nga proyekto updates, mga proyektong infrastruktura nga gipatuman ubos sa administrasyon ni Mayor Rolando Clarex Uy. Mga proyekto nga sara maghatag og karangan sa atong mga katawhan sa Rekbayan sa Cagayan de Oro. Natibawas na ang Phase 7 sa Cugman River Flood Mitigation Structure Project diya sa may barangay FS Katani Kuning Sunod. Ang mga proyekto dakong kabahin sa paningkamot sa administrasyon ni Mayor Rolando Clarex Uy nga mapanalipdan ang katawan batok sa posibleng pagbaha sa maong mga lugar. Mukabat sa 9 milyones pesos ang maong proyekto. Samtang kamulo na sab og trabaho ang Agusan River Flood Mitigation Structure Project sa may barangay Agusan ring sunod nga naa na sa Phase 6 ang nasangpit nga proyekto nga makabat sa 10 milyones pesos.
Laing proyekto nga gingusgan ni Mayor Clarix mao ang pagtukod sa Agusan National High School TLE Laboratory sa may barangay Agusan ning Sunad. 2 classroom ang mao nga proyekto nga nagtagduran og dulan 10 milyones ka pesos. Laing proyekto ang hingpit na nga mapahimuslan sa katawan mao ang Agusan National High School covered court sa Agusan ning Sunad. Kiniuman nga natibawas na ang proyekto nga dunay roofing o pathways. Dulan 5 bilyones pesos ang maong proyekto. Og mo kadto ang atong Clarix nga proyekto updates, mga proyektong infrastruktura ubos sa administrasyon ni Mayor Rolando Clarix Uy. Sa ngalan sa atong kamahan sa atong syudad, Mayor Rolando Clarix Uy, og sa kinatibukang puwersa sa City Information Office, pinanguluan ni Sir Ian Fuentes. Kauban si Jomar Figuracion sa kamera, Junjun Cañete, video editor, og Dudong Constantino. Kini si Junie Juntab sa Tabian. May adlaw kaninyong tanan. Aniya karon ang atong Clarix nga proyekto updates. Mga proyektong infrastruktura ubos sa administrasyon ni Mayor Rolando Clarix Uy. Mga proyekto nga sara naghatag og kaarangan sa katawan sa Rekbayan sa Cagayan de Oro. Ana karon sa Phase 4 ang road opening project sa sitio Lapad Sinanggaban nga magkutay sa sitio Sudsuron sakop sa barangay Pigsagan ning Sunad. Mokabat sa 10 milyones pesos ang mga proyekto nga gingusgan ni Mayor Clarix Uy aron nga matagad og kasayon og karangan ang katawan sa mga lugar. Laing proyektong infrastruktura ubos sa administrasyon ni Mayor Rolando Clarix Uy kining 2-story barangay hall building sa may barangay Taglimaw ning atong syudad. Kamulong na kini og trabaho og sa dili madugay mobarog ug mapahimuslan na sa mga katawan ning nasangpit nga barangay. Mokabat ngadto sa 5 milyones pesos kining nasangpit nga proyekto. Samtang nagpadayon karon ang pagtrabaho sa bag-ong public market sa barangay Pagatpat ning Sunad. Ana na karon sa Phase 1 ang mga proyekto nga gihinaman na sa katawan ug kasikbit nga mga lugar. Kapin sa 19 milyones pesos ang mga proyekto.
Samtang dool sa maong public market ang proyekto sa dalan diya sa nasangpit nga barangay. Kini mao ang reblocking sa Pagatpat Barangay Road. Hapit na matibawas ang mga proyekto nga balor og kapin 9 milyones na pesos. Samtang pipila ka porsyento na nga natibawas ang bagong 4-story, 16 classroom Bulwa National High School sa Barangay Bulwa ng Sunod. Kapin sa 76 milyones pesos ang nasangpit nga proyekto. Ang maong balay tungaan, subay. Okay, balik ta mga igsuon no, sa inyong alagad with Mayor Rolando Clarix. Balikon lang nako para maklaro no adtong milabay nga People's Day 1,337 no ang naserbisyuhan ni Mayor. Dayon ugmang adlaw ang KSB dito sa Tuburan. Pagkapit sa 29, ang KSB dito na sa Barangay Dansulihon. Kaya ato nang iklaro para dili maglibog kay basin maapil na sa atong mga pangutana. Mayor, gusto lang ako balik-balikan no ang nahitabo ni atong milabay nga Sabado diin naghatag ka sa imong report ngadto sa katawhan og Mayor, pwede ba nimo isgutan, Mayor, ang of course usa sa naaman dito ang mga negosyante no sa atong Chinese Chamber of Commerce ug ang Filipino Chinese Chamber of Commerce no pero pwede ba nimo hisgutan ang ekonomiya? Pwede ba nato mausa-usa ang ekonomiya sa syudad? Niadtong Sabado nga nagpahigayon tag State of the City address, nalipay kay Kodok og nagpasalamat ko tagsa-tagsa nila ang atong mga kaigsuonan ng mga negosyante sa Dakbayan nga mitambong sila dito, Dok Ronnie. Gani nagpahigayon pud sila pag pahulagway nato, Dok Ronnie. Ilang gipasabot gyud nga gipaabot gyud nila pud nga ilang pagpasalamat, ilang kalipay sa ato, Dok Ronnie. Muning mga Chinese mga negosyante, Dok Ronnie, wa ko mag-expect nga inana sila kadagan nga mitambong. Inana pod ilang ipakita ang ilang pagsuportar sa kagamhanan sa Dakbayan. Inana pod ang ilang pagpasalamat pahalipay kanato nga gitagaan gyud sila kahigayunan nga mapaminaw nato ang ilang mga hangyo ug ilang mga sugyot, Dok Ronnie. Usa kanas pamaagi nga ang ilang pag-ila kanato ug paghatag ug pagsalig kumpiyansa sa kagamhanan sa Dakbayan, Dok Ronnie. Okay, no, ato ding balikon mga igsoon no, usa sa mga highlights dito no para sa mga wala nakapaminaw adto no, nahimong ikatulo ang Cagayan de Oro out of 9 cities no sa 1,000 Global Urban Economies by Oxford Economic Global Cities no. Manila, Cebu no, 1 and 2 dayon ikatulo ang Dakbayan sa Cagayan de Oro. Og Mayor, kini bang 9.4% no sa niadtong 2023 nga gross domestic product growth rate sa Cagayan de Oro. Mayor, kining 9.4 dako para kay sa na, ako taas, Mayor. Taas kay na, Dok Ronnie, kay nga no binilyon man gud sa ang competition na pero wa ko mag-expect nga na, Dok Ronnie. Pero ang ato yun nga sa hinay-hinay gikan ta sa pandemya, at least naanay kooperasyon, naanay mga tao nga nagpagawas na gyud sa ilang mga panalapi, Dok Ronnie. So dako na kay nako ng kalipay ug pasalamat og lagi usbon ko wala ko mag-expect ngayon anak kadako nga miabot ang atong GDP nga mismo gikan gina sa buhatan sa atong Philippine Statistics Authority. So inana, Dok Ronnie, nga nagpaila, nagpakita nga ang ekonomiya sa atong Dakbayan aduna gyoy kadakong pagsaka ug mismo misalig kumpiyansa ang mga negosyante ang katawan sa atong kagamhanan. Dayon ang syudad nahimong second no nga rank no isip
usa sa pinakasapian nga syudad mayor outside Metro Manila. Again, no mao ni ang report sa PSA. Flattered ba ka ni Mayor? Maulaw ko na Doc Ronnie. Wala gyud ko ana, di gyud ko gusto ana, pero unsaon ta man di man gyud nato na mapangutana ngano nga inana kay sila may mismo nakahibalo kay matag karon og unya naman gyud sila report yung mga statistics gyud kung unsa na gyud lakaw sa ekonomiya sa matag lugar o sa matag dakbayan. Ug totalon sad nato mo abot sa 343,936 annual per capita kung i-divide nimo ni by 12 mayor amo abot sa 28. Oh. So bingon gyud kayo ta mayor nga taliwala nga kuan magkayunta nga buhi gyud ris Cagayan de Oro. Nana gyud ang mga tao gyud mo pagawas na gyud mo gasto na gyud Mo gasto na gyud siya. Mao bitaw na akong gi-encourage gyud nga mo gasto gyud kun do na tay ihatag nga tabang sa tao nga nagkinahanglan ipagawas man gyud na sa tao ang atong natunol nga tabang. Mo na inana paspas kay pagtuyok sa ekonomiya. Ang ako is matag adlaw do na gyud kwarta nga mogawas sa tao nga magtuyok diri sulod sa atong dakbayan. Gani kini bitaw mga lungsod sa Misamis Oriental Mayor di man gyud nato kapungan nga every time mag-shopping sila dinigos Cagayan de Oro. Diba? So, grabe ang pagtuyok yun sa kuan, no? Sa atong nakatuna na sudlan sa atong pag-eskwela sa college, ina na Doc Ronnie nga kinahanglan ang tao sa panahon nga magkinahanglan sila ang gobyerno muhatag og ayuda kay aron katong maong kwarta nga gihatag sa gobyerno mapagawas matuyok yun bulihok yun ang ekonomiya sa maong lugar. Kining kuan mayor no dako man kayo ning dungog sa Cagayan de Oro. Og ilhanan sad ni mayor no kaganina nakita man natong picture diya sa mga negosyante. Kini bang pagsalig sa mga negosyante sa usa ka panggobyerno sa mas Cagayan de Oro. No doubt nga naka-contribute ni Mayor kung unsay na-achieve sa Cagayan. Dako kayo Doc Ronnie kay sila mismo ang mga kapitalista aduna gyud po'y pagsalig kana yung pagsalig sa gobyerno labi na sa namunuan nga kamao bang musabot maminaw kung unsa po'y ilang ikasugyot nga dili sila mabug-atan. Ang gobyerno mismo Doc Ronnie mao ang pagtabang paghatag og kasayon nga makadapit sa mga negosyante o sa mga mamuhunan nga mububo og kapital sa atong dakbayan Doc Ronnie. Dili gyud nato tumban usahay gyud nga pabug-atan nato nga ang palisiya sa gobyerno mao ni so ang ato is mo adjust ta Doc Ronnie kanang musabot kamao musabot gyud ba Doc Ronnie nga dili tanan nga ikaw ang nagdubala kahibalo ka tanan ikaw ang magbuot kay sundon nimo sila tanan kay wa makakahibalo kun ang imong gusto bugatan sila pod kay sila pod mismo maniguro pod sila sa kapital nga ilang ibubo Doc Ronnie. Sumpayan ko lang mayor no kining investors confidence o kini bang pagsalig sa mga negosyante. Balikan ko lang katong nahimong kung wa ko masayop unang pasidungog sa syudad katong Arta. Kana di ba nga ang negosyante mas dako iyang pagsalig tungod atong pasidungog sa Arta. Okay Doc Ronnie, kay di maginako na kinaiyang mapagarbo. Dili pero naman ning resulta. Maulaw ko. Pero ang ako lang madunggan sa mga negosyante labi na sa atong miaging renewal nila sa ilang business permit. Dili ko no madugay. Diretso dayon. Mahatagan. Wa na padanlog mayor. Wala muna sa Arta. Muna atong tinguha Doc Ronnie. Kay kun madugay gud Doc Ronnie, walay tao nga ang katuyuan dili magdali makuha ang ilang gusto. Muna aduna dayo padanlog dayon Doc Ronnie. So inana nga sa hinay-hinay mawala na gyud na hinaot ug mawala na gyud na Doc Ronnie. So ang Arta magison mo tong anti-red tape, di ba? So dako to nakatabang mga igsuon. Gani mayor no kung isgutan nato ang lokal nga panalapi no ni adtong 2023 naman na sa imong report mo kabat sa 30,962 ang mikuha sa business permit unya ni ana dunay bag-o nga mga negosyante 5,414 ang bag-o
So, wa ko mag-expect anak ka dako Dok Ronnie. Grabe ang Daghan sa pagsaka. gyud. Oh, grabe kay pagsaka Dok Ronnie. O labaw sa tanan Dok Ronnie ko. Salamat ko sa atong City Treasurer ug ang buhatan sa BPLD. Nga sa ila pong panaghiusap pag tinabangay, pagsakripisyo nga maalagaran, matagad ang mga kinanglanon sa mga negosyante nga madahatag ang ilang gusto sa dali nga panahon. O mismo Dok Ronnie, miabot sa 5.6 bilyones Ang ang business. business taxes Dok Ronnie nga nakolekta sa dakbayan. So di kung imo magkuan mayor, no kana bang Katunga na sa pugos-pugos tuig nga budget. tungod sa budget na. So I hope no nga magpadayon ni sa mga sunod-sunod nga pasidungog kay o man kalainan mayor kung ikaw negosyante ka, nagtuo ka sa usa ka lokalidad, wa gyud problema siya. Dili magpanuko pagbayad. Kana ayuhon lang nimo pagpasabot ug unsa dili lang gyud nga sundon kanunay ko ay istiktohon palisiya bitaw sa gobyerno. Adjust yung gyud Dok Ronnie mo ita na nga ako gyud sila kanunay gihangyo pasabton nga atong ang gobyerno mao ang pagtabang sa katawan, ang pagtabang sa mga negosyante nga mobalik ang ilang pagsalig, ang ilang paglaom, ang ilang dalangpanan nga gobyerno. Mao raman ang ato ang pagtabang raman gyud sa tanan. Okay, so then ato ding ipasabot na mga isyu no nga sa gihimong mga budget allocation mayor no. Nakita nato mayor no nga kinto bitaw atong isgutan nga ekonomiya nga mga award ug sa tong mga gross domestic product growth no tungod kay ang dako gyud kay budget sa imong administration 44.36% alang sa economic program. Oh. Ano ba, di man tinggal ka malimutan na kay taas sa imo Taas report. kayo na Dok Ronnie pero mo na lagi ang natong gusto lagi nga maglihok ang ekonomiya gyud sa syudad. Kay ora magina no mura bag gipampray mayor kung kuan pa ni mayor kana bitong sa tawag ana bitong bomba mayor di ba tubilan na nimog tubig ligod mo agas na dayon. Kinahanglan gyud imong ginasya. Tan-awon gyud nimo na kanunay. Number 1 ang ekonomiya gyud sa usa ka lugar. Malungsod man, masyudad man, kinahanglan imo yung dakuan og budget ang economic nga program nato Dok Ronnie. Sunod 30.34% social services kini Kana. gyud. Muna diha nga muna siya nga clarish nga serbisyo sa baryo. Nadya tanan hanok. Clarish nga serbisyo o kanang People's Day. So diha Dok Ronnie kay daghang mga mas sobra sa katunga ang katawhan nga naglisod. Labi na ni atong panahon sa pandemya. Nga sa hinay-hinay nabangon, natagaan nato sila pagbalik sa pagsalig. Kaya ni atong pandemya Dok Ronnie, naglaom ang mga katawhan kagayanon nga dunay ayuda moabot. Apan wala man ang ilang gilauman. Moto. Naa miabot ang ayuda pero gidala man sa lain ka planeta lagi. Luoy kayo ang mga tao Dok Ronnie. Kana dili gina malimtan sa katawhan sa Cagayan nga ni atong higayon nga tanan naglisod, naglaom og nakahibalo nga dunay ayuda miabot apan wala miabot ang ilang gilauman o gituhuan. Miabot go singuog atong panahon na mayor ang Ikaw kay dito man kami dagan sa Hinguog. Ingabot sa Hinguog. Tingala ko abot man ang ayuda ni Oscar Moreno nito. Si Oscar si Mayor Numor di ay. Ni abot dito yan. Wala naman siya ipagtagad, wala naman siya pagserbisyo sa katawhan sa dakbayan kay human naman niya napahimuslan ang katawhan sa dakbayan. So adto na po siya to balik nga mangindahay ba. Mangindahay ba namasin but anyway no tama nang giingon ni Mayor no, dito mo wa nang higayuna ug tingala ko nga uy kakuyaw ba kay ni abot man dinhi. Tuwa man dito sa bukid nga lungsod gitago ang maong ayuda Dok Ronnie. Sus Ginoo ko sa lungsod sa usa ka kanang naila na karon ba nga suroyanan. Tuwa dito
gitaguan ang Ako na lang, Diyos Claveria, tingali na. At Claveria na po dahil, ikaw, ako nagsulti ha, ikaw ay nagsulti na, Doc Ronnie ha. Oh, so, adili mir dayag man na mir daga nakahibalo ana. Daga gibalo. Daga nakahibalo mo ikaw na lang wa. Muna, bisag nakahibalo ko pa, wala lang yun ba, aron mabungat nimo ang tinuod nga lugar. Masumpayan nimo ba? Ano ba sa mir nga amnesia kuno kami Ha? na amnesia. Kanos pa ko ma-amnesia. Bisag idara na ko, Doc Ronnie, dili pa ko ma-amnesia kay mo angkon man ko sa akong kasaypanan. Magpatudlo, magtuon man ko, Doc Ronnie, maminaw man ko. Wala man na ako nang kinaiya nga hinambugiro. Nga ako ray makahibalo, wala ko ana. Gusto kong maminaw, kay gusto kong magtuon. Gusto, tahuro na ko ang akong isig katao. Di ko magpaila nga na ako sa taas, na ako sa ubos. Kaya aron ang tao, dili magpanuko pagduol nako o dili ko magpaila nga unsa nga na ako'y katungdanan kay ang atong katungdanan, Doc Ronnie, temporaryo ra ni Doc, lumalabay ning tanan. Dayon atong ipadayon no 22.3% mi adto sa general services. Kana kinatibukan nga serbisyo sa dakbayan, Doc Ronnie. Mo ginay atong gihatagan nga higayon, Doc Ronnie, tanan. Ang general services, Doc Ronnie, mahinungdanon sa kagamhanan nga adunay pagtagad po sa mga kinahanglanon, dili lang sa mga katawan, mismo sa tanan nga nanginahanglan, Doc Ronnie. Ang sunod dayon morning paborito sa mga kapitan. Lagi. Lagi, Doc Ronnie. Kanang barangay empowerment projects na mayor, akong barangay mayor ba nga akong Sapagkat tinuod, Doc Ronnie, nahimuot po ko niya akong mga kauban nga kapitanis o mga barangay kagawan nga nakasabot po kong nabaguhan sila ba nga gitagaan sila kahigayunan nga maghangyo sila nga adunay sila kabaguhan o nadala nga borikto sa ilang barangay nga mismo gigahinan gyud nato na, Doc Ronnie, nga miabot og 256 milyones nga nahatag sa 50 ka barangay. Of course, ongoing pa ni Mayor. Ongoing gini kay kada adlaw walay mga barangay official nga moana sa atong buhatan kay mangayo og proyekto, Doc Ronnie. Pabay nagdalag protest diya sama sa Mangga. Ang gipangay puros nagkuan og papel gyud Mayor. Folder. Makakita ko anak nila, kibalo na ko anak, mukatawar ako, Doc Ronnie. Pero kato akong amigo nga magsigid dalag folder. Ay, pirmahan. Ay, sige man na to. Musabot man ko na, Doc Ronnie. Musabot yung ko sa tao, Doc Ronnie. Kay, diha yung kugikan nga katungdanan. So, sa maong pag-ilan ako, sa maong katungdanan, Doc Ronnie, sila po ang akong giila. Di ko ka maong makalimot, dili ko ka maong mutalikod. Katong dili wala na amnesia, mao kanhunay nga malimtanon og kamaong mutalikod. Kining gi-amnesia, Doc Ronnie, wala masukad makalimot mismo sa katungdanan nga iyang gigikanan sa mga katawhan nga mitabang nakikauban sa mga nanglabay nga katuigan, dili ka maong mutalikod mo kalimot ug dili ihikaw ang tabang sa panahon nga sila magkinahanglan. Okay. Sige. Then atong ipasabot di ipahibalo nato no nga dili lamang una na ang Cagayan de Oro kun dili Mayor ko in terms sa mga nagduaw sab dinhi sa Cagayan de Oro moabot sad sa 775,000 tourist ang nakadalikyat po dinhi sa Cagayan de Oro. Gikan ni sa regional nga tourism, Doc Ronnie, nga kini ilang naman natala nga dako kayong pag-increase, Doc Ronnie, sa atong mga tourist arrivals sa miaging tuig nga misaka og 12.72%. So dako na kay na dugang na nga usa na mitabang sa paglihok sa atong ekonomiya kay ang mga turista kumuani sa usa ka lugar mo gasto gyud hotels, restaurants o unsa pa ilang angay
kanang panahon sa ilang pagsuri-suri sa dakbayan nga dunay sila mga butang nga maibgan o mga mapalit nga souvenirs ilagi ng paliton. So inana ang pagbihok sa ekonomiya, Dok Ronnie. Usa ka na ka pamaagi usab nga ang atong ekonomiya sa dakbayan mitaas midako tungod kay naapod ang atong taas nga mga miabot nga mga turista. Okay, salamat ni Anak Mierdo. Dugang pagisgot sa mga butang angay masaran sa katawhan, human lamang no, sa mga pahinumdum sa atong mga radio partners. Anya na karon ang laing hugna sa Clarex nga proyekto updates. Mga proyektong infrastruktura ubos sa administrasyon ni Mayor Rolando Clarex Uy. Mga proyekto nga sara maghatag og kaarangan sa katawhan ng syudad sa Cagayan de Oro. Sa likod nga bahin, inyo makita ang kasamtangan karon nga gitrabaho nga City Tennis Center diri sa may Apoville Subdivision, patag ning syudad sa Cagayan de Oro. Mokabat gadto sa 20 milyones pesos kining nasangpit nga proyekto. Isip pagpangandam sa posibleng pagbaha, gingos gan karon ni Mayor Rolando Clarex Uy ang pagtrabaho sa mga drainage system projects ning atong syudad. Kabahin ini ang Nazareth Drainage System Project. 90% na nga natibawas ang Phase 1 sa nasangpit nga proyekto, di nagkantirado bugabat sa 10 milyones pesos. Laing drainage system project nga kamulo og gitrabaho mao ang nagkutay sa may Elena Homes o duol sa Makasandig National High School padulong adto sa Calapan Creek sakop sa Barangay Makasandig ning syudad. Hapit na matibawas sa mga proyekto nga nagkantirad og 5 milyones pesos. Samtang lain pa nga proyekto mao ang reblocking and concrete paving project sa Pagatpat Barangay Road sakop sa Barangay Pagatpat. Pipila ka porsyento lang rasugdan ang mao nga proyekto nga makaba sa 10 milyones ka pesos. Og mao kadto ang atong Clarex nga proyekto updates.
mga proyektong infrastruktura ubos sa administrasyon ni Mayor Rolando Clarexuy. Kauban sila si Jomar Figuracion sa kamera, Junjun Cañete video editor o Leo Pagon. Kini si Juni Juntab sa tabian. May adlaw kaninyong try. Sugad po sa bata, nga nagtabang po sa akong ginikanan. Karon nga, ako na yung nagkagaling ng alakay. O nagbalin namin diri sa Ramon Chavez. Napasalamat ni kang Mayor Clarix Oy, kay Yamin di Plastar, o tagaan ni og CR. Nangita siya pamagi nga ma-plastar yun ni. Mga igsoon sa atong pagpanag-uban with Mayor Rolando Clarix Uy. Samtang ga-break ni tulumang kaadlaw si Mayor absent, among gi-sabot mi among ipinalay si Mayor sa tag 1,000 lang adlaw. Di ba sakit sa imo, Mayor? Sakit kay di man ko income nga tag 1,000. 1,000 kay Ang ako tag 50 pesos lagi ko kaya ani Doc Ronnie. Di mo makasiupaw na karon. Di mo makasiupaw ka. Bitaw, Mayor, usa sa imo usa sa imo mga flagship programs kay nagtuo ka nga ang edukasyon, Mayor, sa atong kabataan pag-abot sa panahon tingali mausab ang dagan sa ilang unahuna, kahintang og sa ilang pamilya. Isgutan nato, balik-balikan lang nato ang imong programa sa education, Mayor. Kana Doc Ronnie. Kumusta ang mga building, school sa building? mga sinugdanan gyud na Doc Ronnie, ang edukasyon gyud mo oy ako yung usa sa pinakadako nga gilantaw nga mahatagan og kaygayonan ang katawhan. Labi na ang mga kabatan-unan nga anak sa mga kabos Doc Ronnie. Nadugay-dugay lang kataan, silbi dili man ingon nadugay ang atong mga school buildings nga atong gisubhan og karon sige trabaho mismo kay lagi dili man ta magpatukod og school buildings nga kon wala sila building permit. So giproseso gyud una ang building permit Doc Ronnie. Pero nausab ang kuan nato nga pagasugdan na ang trabaho pero on the process ang building permit. Eh dili ko gusto nga ang kita mismo gobyerno maoy mag-una nga walay building permit maulaw ta na Doc Ronnie. Kaduha dili pod mahibalon kung unsa kalig-on ang atong gipahimo nga mga school buildings o mga classrooms kung wala po yung building permit o labaw sa tanan. Functional ba yun ang mga gibutang nato diha nga bag-ong mga teknolohiya nga makahatag og kasayon kadali nga makakat-on ang mga kabataan, Doc Ronnie. Sa kini atong mga paghimo og mga pag-construct nato sa atong school buildings, Doc Ronnie, nga nagkadaghan mga kabataan og aduna po'y bag-o po na kong gilaraw nga katong atong mga socialized housing o mga resettlement kinahanglan doon na gigahin nga yuta para matukuran og mga school buildings Doc Ronnie kay mismo dili malikayan nga ilang mga anak ang mga ginikanan dili na mahasol paghatod kuha sa ilang mga anak sa layo nga tunghaan. So ating ipasabot mga igsoon nga in 2023 dunay unom ka mga school buildings no nga natukod 48 new classrooms no diya sa Bulwa, sa West City Central School sa Malasag, diya pod sa East City Central School og sa FS Katenko og sa East Gusa. Dayon 6 number of school buildings nga pagatukoron no diya sa Pigsagan, sa National High School diya sa Tagpangi na groundbreaking na. So dayon sama sa gi-report ni Mayor ato ning ipaybalo at ang atangan nato ni dunay himuon nga 36 new classrooms nga pagatukoron karon tuigasan no dayon duha ka 4-story buildings for TLE laboratories nga ang usa na nagsugod na diya sa
Agusan National High School, no? Oh. Dayon 15,194 a number of university and technical vocational institute scholar for school year 2024-2025. Kung madumduman ninyo mga igsoon, ang saad ni Mayor 10,000. 10,000 lagi. Karon. Nahimo yun na to, nakabot yun na, Doc Ronnie. Niabot na sa 15,000. O ako, mingon na, salamat ko ni Richelle Pitalco rin dahay, Doc Ronnie. Nga Mayor, 10,000 na may imong gisaad, may abot mag 15,000, unsao man nato ni. Iko ayaw balibari kay ngano, nangandoy intaw ng mga kabataan nga makatungha, makakuha sa ilang kurso. Naano na sila kaysa kanang mangita patag mga kabatan-unan nga mutungha, mupahimulo sa atong programa. Atong dawato na sila tanan kay luoy pud kaayo ang mga kabataan nga nangandoy taon sila nga makatapos sa ilang kurso nga gitinguha ug usab tabang pod nato nga sa mga ginikanan nga ang ilang kaakuhan sa pagpatunga sa ilang mga anak atong gitubag, Doc Ronnie. So inana ang atong pangita ug pamaagi nga atong nakabot ang 10,000 pero mi sobra pagyud karon miabot og 15,194 ka mga city scholars nato, Doc Ronnie. Ug ato ning ipasabot mga igsoon na dugangan nato, no. Doon na tayo 19 scholars taking up Bachelor of Laws. Okay. Kana, Doc Ronnie, 19 na kabuok. dili ko Murag ang imong kuan adto Mayor, lima naman to. di ko magpasigarbo na, Doc Ronnie. Kay sama po sa atong gipa-expand nga scholars, usa ni ang nag-eskwela silbi sa abogasiya. Kining mga medical courses o doktor. Nga ang ako ang paghatag og kahigayunan kaangayan sa mga kabatan-unan nga anak ug kabos nga makakuha sa kurso nga angay lang sa mga adunay o anak sa mga sapian. So kana, Doc Ronnie, akong gitagag kahigayunan ang paghatag og kaangayan nga makakuha gyud ang mga anak sa kabos nga mahimong abogado, mahimong doktor, mahimong nurse, o mismo kalipay o pangandoy nako nga adunay doktor nga mahimo gikan sa atong city scholarship program nga gikan gyud sa bukid nga nagpuyo nagdako sa bukid, Doc Ronnie. So para lang sa kasayuran, natay 19 ka mga scholars nga nag-eskwela ng abogasiya. Oo. Dunay 12 ka scholars taking up medicine. Kay kini mong good, Mayor, no, bisan tingali sa imong panahon, Mayor, di ba? Pag mayon kag abogado, pag mayon kag doktor, tan-aw nimo ang estado sa kinabuhi, mga arangan gyudaan. Arangan dunay kaya, Doc Ronnie. Kaya Kay gyud. mahal gyud kay tanan. Libro lang daan. Yan na, Doc Ronnie. Nakita ko man na, Doc Ronnie. Mibati ko kaluoy ba? Mibati ko og kining paghatag og kahigayunan nga ang kaangayan nga makuha sa mga anak ug sapian mahatag pod sa anak sa kabos. Hinay-hinay nawala na gud ang diskriminasyon, Mayor, nga ang maabogado sa pian ra, ang madoktor sa pian ra. Kuna Karon medyo akong hinay-hinay pangandoy. na. Muna akong Hinay ko. pangandoy mahatag gyud sa mga kabatan-unan kay naaman ang ilang kakugi. Labi na kay ang ilang pangandoy, ang kahigayunan nila, mao na ni higayunan nga di nato sayangon mo na giawhag yun nato atong mga scholars, Doc Ronnie. Ang inyo na lang sakripisyo, ang inyo na lang pag-antos, ang inyo na lang kakugi ang gikinahanglan ug mismo ang pagsuportar po sa inyong mga ginikanan. Naa na gihatag sa kagamhanan sa dakbayan ang inyong gipangandoy. Busa ayaw gyud usiki sayangi ang panahon ug ang higayon. Tungha gyud mo, eskwela gyud mo aron makabot gyud ang inyong gitinguha nga pangandoy. Sigutan sad nato, Mayor, no, ang out sa ato mga scholars na ay 10% anak nga ni graduate na nga mga honors gani dunay bagong nagpakudak sa imo. Yes. Number 4 sa CPA board Board exam. exam sa miagi garbo nato na kay at least city scholar. Ako gani siyang giawhag nga padayon og eskwela proceed og law. Ganyan yun ako. Mismo nakikistorya ko niya nga nagdasig nga mintras nga interesado ka mo eskwela mo proceed og law. Dawaton ka nako
empleyado sa diri sa dakbayan aron dili ka maglisod og sa hinay-hinay makatabang ka sa imong ginikanan. So ingon niya nga ako nang dawaton nga oportunidad, Mayor. So, kining atong mga scholars, kita ninyo mga isan very deserving, no? Usbo na to, na ay bago mi-graduate, bago nag-take sa board CPA, number 4 Mayor, di ba? Number 4 overall. Number 4. Garbog tayo tanan. Garbog yung kayo sa hatag syudad. po kadasig na to ba nga wa sayangi nila ang atong programa. Ikaduha sa kahigayunan nga sa ilang kakugi naningkamot pud sila. So, kita mo na, no? Mayor, ka ng imong programa, edukasyon, kana nga nahimong number 4, murag hayag ng kaugmaon yun. Ako lagi giaghat Dok Ronnie nga mo proceed kag law. Oh. So, garbo sa... Mintras bata ka pa, naapa ang kakugi nimo sa pagtuon, Naapa ang syudad. naapa ang syudad, naapa ang programa. Proceed mo. O ba magbagulbol si Ma'am Pital Corindahay nga, Mayor, saan naman ni 10,000 naman, Mayor? Nagbagulbol pero di na ko madunggan Dok Ronnie. Kay nagpabungol-bungol mabisay ka. mahimo labi na sa mga nanglabay nga adlaw. Daghang may tawo miduol nga mga ginikanan naghilak, mga kabatan-una naghilak, naghangyo, nga mataga kay gayunan nga gusto pa gyud mo eskwela. Una ako laging giistorya si Miss Dahay nga atong ipahinagbo ang mga ginikanan. Usahon na tugtagbo ang mga ginikanan ug mga estudyante, Dok Ronnie. So hinaot nga mahatagan og pagtagad nga di malimtan ni Miss Dahay nga ma-schedule ang hiniusang panagtagbo nato sa mga ginikanan o sa mga kabataan. Okay, so congrats ha o sa kanunay ato yung pahimangno sa mga estudyante sama sa giingon ni Mayor. Eskwela na lang yun. Pag-antos na lang yun. Antos na, sakripisyo na lang, Sakripisyo kahagok na lang na yun. lang. No, na. Okay, Mayor dinita, Mayor kay si Mayor mga igsoon, no, tubagon magyanyaning mga ginagmay nga isyo. Bahin sa atong kahintang niya sa hospital o other health services nga nanghinaway sa imo si Mayor no more. Natural na. Manaway man lang kun. Ang taong manaway, Dok Ronnie, nalabuan ang iyang programo. Oh. Manaway na lang. Pero sige lang, gidawat ko na Pinoon, maghatag na ko nagkalipay o kadasig nga maningkamot ko nga madungagan ang atong pagservisyo. Mga pagsaway sa imo ni no more, imo nang himuon nga inspirasyon ay para mo na akong stepping stone, Dok Ronnie. Sa iyang panahon siyang katuig, wa man nahimo ang GRB nga level 2. Karon raman gyud nahimong level 2. Nga katong gingon ako, pagpasalamat nako ni Dr. Perez ug ni Dr. Miranda nga ang GRB nato nga nahimong level 2. So mao na nga daghan ng mga pasyente, daghan ng mga tao nga mo na magpatan-aw sa ilang panglawas kay natagad man og ikaduha ako pong gihangyo ang mga doctors diha nga atong OPD o outpatient nato nga kuan moabot na sa alas 10 aron Sa gabi matagaan consultation. gyud og pagtagad. Di na pabalik-balik. Gyud nga dili na magbalik-balik. Muna kay dili mo gyud malikayan, Dok Ronnie, nga doon na sila balatian. Nya taman ra sa alas 5, alas 2, dili na matanaw ang ilang balatian. So kana gyud hangyo nako ang mga doktor hangtod alas 10. Gani karon ang atong GRB sa Carmen, doon na 135 bed capacity. Kaya na naman sa level 2. na nasa level 2. Doon na po tayo nakuha nga 5 ka type B ambulances. O nakakuha po tayo level 3 classification. Level 3 classification sa GRB nga laboratory, Dok Ronnie. Dako na kay kalainan na including apil na ang radiology facility. X-ray, CT scan, ultrasound, to the echo o mammogram machines, Dok Ronnie. Kana sa hinay-hinay karon. Bag-o ni natong nakuha o pinalit nato na sa kagamhanan sa dakbayan. Nga hinay-hinay nato gi kumplito na sa mga bag-ong kahimanan, mga bag-ong gamit sa laboratorio ang atong GRB, Dok Ronnie. O mismo karon 27 na kapuli operational hemodialysis machines. Morning ko so daghan na ba yung kaayo gaanto sa anim yun. Daghan naghangyo na to. Tungod sa kamahal, Dok Ronnie.
tungod sa daghang pong nagsakit nga magpa-dialysis, Dok Ronnie. Nasabtan ko na muna, gitinguha gyud nato nga ang tanang kining atong lumpia mabutangan nato og hemodialysis machines o kining kun magsugod na maablihan na ang atong tablon, Dok Ronnie. O kini po sa mga super health centers kinahanglan na hinabi ko naman si Dr. Radilla nga mabutangan po og hemodialysis machine ang atong health centers, Dok Ronnie. Kini mga super health center. Ay ato ring pasalamat dahil tuod no ang pamilyang Dicasa no Mayor from Dok Ronnie, aron mahibaw-an gyud masayran masabtan sa tao, Dok Ronnie. 215% ang pagsaka sa atong GRB sa bid occupancy rate. meaning midagsa gud ang Sobra. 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 Munang moingon sila way tambal. Siyempre, kay midagsa 215%. Bida. Pero gipaningkamutan ni Dr. Perez nga maserbisyuhan, mahatagan og igong tambal ang tanang pasyente, Dok Ronnie. Usahay man gud Mayor ang propaganda ni Mayor no more di man gud niya gaisulti nga mas midaghan karon ang pasyente. Kana lang hunahon nga na-label to. Oh, na-label So to. halos dito na gid mo adto. Ikaduha, sa mga bag-ong kagamitan karon sa atong GRB Carmen, mudaghan gyud ang maong pasyente kay libre man. Mabahi na kanang atong Northern Mindanao Medical Center uban dito na gyud. Munang Unang pagsaka grabe kayo. Hinay-hinayan gyud nato kay gipaningkamutan gyud nato nga sa hinay-hinay tabang sa mga doktor sa atong city hospital. Maabot gyud maserbisyuhan gyud ang katawan pinaagi sa mga bag-ong mga kagamitan nga haong gyud sa pagsusi pagtan-aw sa ilang balatian, Dok Ronnie. Munang mudaghan gyud mismo gani nagpasalamat ko nga ang income nato nga nakuha niadto sa GRB sa 2023 miabot og 255,800,172 pesos. Gato milabay nga tuig. Oh, miyaging tuig ha, dako kayo kita. Pero kinintanan, Dok Ronnie, 60% gikan sa PhilHealth. PhilHealth. Labi na. Kining atong suroy-suroy sa baryo ni Clarix nga nanghatag kita og i-konsulta. Tanang barangay, tanang katawhan na Dok Ronnie. Sa kanunay nga tinabangan kita sa buhatan sa PhilHealth nga mismo sila muuban po sa maong suroy-suroy program nato og sa mga higayon nga Clarix nga serbisyo naapod ang atong buhatan kauban sa PhilHealth nga naghatag po sa libre nga PhilHealth card, Dok Ronnie. So, inana ang paagi nato sa paghatod sa mga gikinahanglan sa katawan sa panglawas, labi na sa kabarangayan. Kaya kining atong suroy-suroy, Dok Ronnie, adto na sa sityo. Yung abot yun na sa sityo. Pinakasuok na. Suok yun na, Dok Ronnie. Nga katong wala natagai og i-consulta card, matagaan na siya, Dok Ronnie. So, kini, mauni ang por 40% gikan sa other sources, Dok Ronnie. Okay, so kwahi sa giingon nga nag-deteriorate 215% ang increase. Buti basta nagpunsisok na gyud tungod na Mayor sa mga bagong facilities nga gi-introduce. Maulaw gani ko sa ubang doktor, Dok Ronnie, kay mo paabot gyud na sila nga Mayor, sus kapoy na wala pero nakita po nila nga nagsakripisyo po para sa mga tao, matagaan po sila po og kadasig. Usa sa kuan Mayor imong report sa katawhan ang housing and urban development. Kumusta ni Mayor ang atong kuan? Kini kato moto akong giingon nga sa kaniha nga atong Mayo pag adto na ko unang adlaw dito moto among panag pirmahay sa SIAPSI mahitungod sa atong socialized housing, Dok Ronnie, nga kining atong ipigayon gani sa atong iaging mga bulan sa bag-ong pang entrada sa 2024 dunay 960 ka housing units sa mid-rise buildings dunay nga kumpleto na. O kini naa na sa Balubal, Dok Ronnie.
So, kuan mangutaan na ko Mayor ba kay kuan rin na ay 960 housing units nga mid-rise Mid-rise buildings buildings. no nga posibleng makumpleto ni sa Nakumpleto na, Dok Ronnie. Kumpleto na. Pero doon na like kulang kanang pidas. Mhm. Kanang mga sprinkler ba, Dok Ronnie? Wala na tao rin na siya. Muna, gitagaan na to pagtagad nga ang tanang mga buildings adunay Naagyo gyoy ana. mga sprinkler, Dok Ronnie. Kaya di malikayan. Bisa kung saan ni amping ang disgrasya ba? Na, O kini pong 164 kay housing unit sa San Simon, Sidorship 5, Phase 1. 132 housing units sa Sidorship 5, Phase 3 sa San Simon gihapon, Dok Ronnie. resettlement ni Resito. Then 43 na new housing unit sa Phase 2 Area 3 o Pagat-Pat Resettlement Projects. Kana, Dok Ronnie. So, usbon nako, Dok Ronnie. Dili nako kalipay o garbo nga dunay Clarix bill nga gimug na ako ginang balik-balikon. Tutog ba ni paingon sa 14? 14 ni. Dili nako kinaiya o garbo o sukad masukad. Dili nako batasan mangangkon og proyekto. Kining Clarix bill nga ngalan ang SIAPSI labi na si Engineer Gilbang ang nagbuot sa ngalan. Ako siya ganing gisupak ani nga anong Clarix bill man ang ingalan. Nga unta dili man na akong pundo. Mao kuno ilang naandan mismo dito sa Metro Manila kung kinsa ang mayor nga nagpahigayon sa programa mao po ilang ingalan. Wa di naman ko kabuot, Dok Ronnie, kay mismo usab si Mr. Laksa sa SIAPSI miuyon mo pud sa ngalan ni ana. Muna nga usbon nako wala og dili ako ang nagbuot og dili nako kinaiya og batasan mangangkon og proyekto sa gobyerno. Kini, Dok Ronnie, kining Clarix Bill 1 o Clarix Bill 2 adunay 3,200 ka pamilya nga beneficiary sa Pagat-Pat ug sa San Simon. Sa dili madugay, Dok Ronnie, kining 137 hectares nga gidevelop sa New City Township Project sa Lumbia. Still laing growth area. Ako na po ng growth area, Dok Ronnie. Salamat ko sa buhatan sa Cleanro, sa CHOD, ni Engineer Cuenca o ni Attorney Sam Rolio nga nagkaapod-apod kita og 113 ka new land titles sa City Housing and Urban Development Department sa CHOD. Ubo sa Emancipation Program. Sa 66 pud ka land titles nga gidistribute sa housing beneficiaries sa GK SMC Village sa Barangay Baluban. So, salamat kay ko sa akong mga kauban doon nga sa ilang pagpaningkamot paninguha makahatag o kalipay sa katawhan na nakabenepisyo sa programa sa kagamhanan sa Dakbayan. Okay, naay before tama to sa unahan, doon ay text din ni Joe Jack Mayor, kulang basahon. Mayor, good morning. Ganina na ay gipusil patay sa Kugo Nasab. Pila lang kalakang gikan sa police station. Unsay imong reaksyon og order sa kapulisan? Jujak, salamat sa imong gipaabot sa pagpakabana ni ina. Mismo sa wala pa ko nagsugod sa programa, ako nang gihinabi si Colonel Radam. Ikaduha, dili malikayan po di ay kay mismo giadtuan ni Colonel Radam ang hingtungdan nga rido man di ay ni nga problema. Rido. Rido. So kay ila man ang kinaiya sa makapabor lang sa makahigayon. Nya subo lang kaayo og akong gikahiubos nga nganong dinhi pamangyod sa Dakbayan nga anhi ihitabo ang maong pagtubag sa ilang problema o rido. Muna nga so sa day karido to nahitabo. Sa karido mo i-report personal nga gisulti gisulti sa atong City Police Director Colonel Radam ug mismo gani alas 4 pakapin nakahibalo na ko niya na kay updated man gyud magpahibalo ang City Director sa ato sa mga panghitabo sa tibuok Dakbayan. Okay, so kulba ni si Joe Jack, kulba gyud napagid siya Emero. Mayor, nag-ingon to si
nga kung suwan nga bukas siya mag-uban sila ni Moreno, unsa daw imo reaksyon? Iya man ang katungod. Bisag kinsa man jud jak ang ubanon. Wa ko'y problema na jud jak kay kung ikaw kung gusto ka mag-uban ta. Tubagon mi niya. Oy, napoy usaw. Napoy usa mayor. Chuman. Mudagan laban ni pagkakonsyal, wawawin of Syuma. Tinuod na, anak ka low profile ato mayor, katarong jud isalute to your mayor. Dagan na ba ni konsyal? Mudagan ko siya. Magdugan-dugan sa laban sa ulo. Uban mo gusto na siya ni palihan na ni Director Doc Jerry Canyo. Canyo. Wawawin of Syuma. Bago pa ni nagsaulog siya ang adlaw ng tahol, wag yun ang napit. Pero asa man silang wawawin og si... Nagtago-tago ni nagsaulog ba, Doc Ronnie? Pero sa timbi mo, ha? Anyway, mga igsoon, no? Mayor, ato ning balik-balikon kay importante sa ni Mayor nga ang admission test sa City College of Cagayan de Oro, ato ning klaroho, nagsugod na. No? Og... Yato Hunyo, 18. Unya, Naging simana, Doc ang Ronnie. gibida ani nga mga kurso ra ba Mayor, matod pa ni Dr. Ray Mahinay, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education, Bachelor of Technical Livelihood in Education, Bachelor of Arts in Communication, ug ang klase karon ng Agosto. Doc Ronnie, pasalamat ko sa atong City College, Doc Ronnie, gipanguluhan ni Dr. Gistoni Babia, Doc Ronnie. Kini mga kurso, Doc Ronnie, wala dili ni makita sa ubang mga universidad. Dili ni kompetisyon sa dili mga kompetisyon. gibalik-balik. Sama sa akong gisulti, ang atong City College dili tinguha nga magkompetensya sa kasamtangang mga universidad o mga kolehiyo sa atong dakbayan. Pinasahi ang kurso nga gihatag, gi-offer sa atong City College, Doc Ronnie. Muna'y kamatuoran o kini katumanan sa akong gisulti nga kasiguruhan nga ang City College sa dakbayan dili makikompetensya sa atong mga kolehiyo o universidad. So, giklaro na ni Mayor Gyud, no? Mga igsuon, no? Dayon atong Charter Day, Mayor, no? Kanang bag-ong kuan dia kanang Park Kalingaw Music Festival. Mayor, Wala, hapit na ra bang pista? Oo. Unsa may naka-line up na? Naka-line up na, Doc Ronnie. Kay usa ni ka bulan nga kasaulugan, Doc Ronnie. Na mismo si Marky mo nagpahigayon nini nya daghang pud gustong magtingguha nga mo sponsor mo tabang mo hatag og kalingawan busa nga giusa sa nato sila na maghanay kung unsang adlaw ang ila unsang nga kalingawan nga ihatag idalit nila sa kamaong kapistahan. So gihanay na sa Doc Ronnie aron mahapsay gyud ang maong kasaulugan sa atong kapistahan agig abli pod sa Higalaay Festival. So, Daghang naninguha. Daghang mo ka. Nga Samot kabibo ang syudad ana ang ekonomiya. mauna, Doc Ronnie, usas pamaagi nga dakog tabang ang kalingawan tabang sa ekonomiya. Okay, so usbo na to antong milabay, no, katong music festival nga gidalit sa syudad agig kasaulugan sa Charter Day ang Park Kalingaw ug atang-atang na nato ni mga igsoon kay July na biya ang preparasyon, no, taas kaayo og siguro tang bibo na sad ang Cagayan de Oro pagpangandam sa kapistahan. Dili ta mga igsoon sa kini mo nay paborito kaayo, no, sa Muna gihulat ang Nga, pulo. pulo. Nakabayad na ba katong usa ka sako? bayad. Ato miagi. Katong niung naunsay color sa imong sinina. Sabi ni mo, Doc Ronnie, di maulaw ta kay kung unsa tay isa unsa atong isaat sa tao atong tumanon kay inig abot sa pinili ay paninglan ta. Nya So, mudagan tag balik unya wa balik ta kabayad. Maulaw ta na, Doc Ronnie. Sama sa imong pasidaan sa kang engineer Mamungan. Engineer Mamungan. At ano ba na kay mo balik ko din basing. Maulaw ta. Mo gina akong hangyo kanunay. Nga sa tanang panahon makaatubang ta sa katawhan. Nga di ta paninglan ba. Aron di isa ka karon na ba mayor kay nanay na matikdan mayor nga naanay mga gusto magpapili
magpapili usab, pero aya pa mi balik sa barangay. Ikaw di nakakatingad dito. Wala na sa ako. Munang tinuod nga amnesia. Munang tinuod nga amnesia. Nga kamaong makalimot, kamaong mutalikod. Ang makapahinomdom kung aduna nay piliay. Piliay, okay. So, ato lang pa klaro mga igsoon kay sa pagkapili yun ni Mayor grabe, Clarix nga serbisyo sugod, no? Balik-balik sa barangay hangtod karon walay puas, no? Nabatikdan mo na to nga namalik na. Mayor, namalik na. Namalik na, kaya doon naman pinili ay. Namalik na. Ilan na lang kabulan, pulo na lang kabulan. Okay, dinita sa napulo ka mga pangutana nga nagtangag og ganti nga tagtunga sa bakid nga bugas hatod kaninyo ni former Vice Mayor karon barangay kapitan. Mayor, will you confirm nga magpapili si Renier Kikang oy pagka-representante, Mayor? Magpapili siya pagka-representante sa unang distrito. Ato ning giklaro gyud, no? Og sige, unang pangutana. Kanusa namugna ang syudad sa Cagayan de Oro o nahimong chartered city? Unsay pizza atong Sabado? Unsay pizza atong Sabado? O niya katong nangataw sa 1950? Kanang edad og 74. 74. Mo ba? Plani mo. Di sad. Naong ra ni Mayor, naong ra. Buhok lang, buhok. Wala ko kabantay na panagdaunan ko. Imbisa akong ingon nga. Ikaduha nga pangutana, pila ka tuig na nga gisaulog Cagayan de Oro. Katong iyang giingon ako nga edad. Kato. Dayon gamay na lang kulang sa katudlit, pasar na. Pasar na. Ikatulo, asa gipahigayon ni Mayor Clarix oy ang ikaduhang State of the City address. Ayun na kayo. Katukan ni Senador, Senate President, no? Iladok estanan. Ikaupat, usa sa gitaho ni Mayor Clarix ang pagsaka sa bed capacity sa J.R. Borja General Hospital. Pila na karon ang bed capacity? Pila na. Tunga sa 350. Uning ingon nga ingon sila nag-deteriorate ko, no? Pinisakan man basig na bali. Ala ay. Sus layo ara gyud. Ikarima, kanusa magsugod ang enrollment sa City College of Cagayan de Oro? Kanusa man be? July. July. Dayon tunga-tunga sa 16. Muna pagsugod sa Dinugan Festival sa Carmen. Okay. Ikaunom, pila ka TLE laboratories ang ipatukod ni Mayor Clarix oy? Katunga sa upat. Ikapito, unsay tawag sa music festival nga gipahigayon sa Plaza Divisoria adtong June 14. Unsa man be? Moto combination sa park og lingaw-lingaw. Ikawalo, unsa nga buhatan sa City Hall ang nagpasiugda sa music festival ni adtong June 14. Kabalo na mo ana. Katong paborito ni Marky, iyang kuan katong atong city tourism. Dayon sa Cultural Affairs Office. Kamo na bala, no? Ikasyam, pila ang naserbisyuhan sa People's Day ni adtong Miyerkules, June 19. Pila be? Atong Miyerkules sa June 19, atong miagi 1,994, atong Miyerkules pila? Kung ani siya katunga ni sa may makas mathematics na. 2,674. O ba? Beta na, sige. Ito ning klarohon kay sige. 2,674. Tanaw na to sa kalkyo kay basin si Piata ba? Kalkyo niya. Tanaw na. Okay, atong klarohon. Pila sa to, Mayor? 2,674. 2,074? 674. Ang tungaan na. 2,000? No. 674. Tungaan na. Maigigani sa mathematics si Mayor. Ako lang gisiguro. Mami lang siguro. Alam din Ano di mo sipiat yan? Suspastilan.
asa ipahigayon ang Clarix nga serbisyo sa baryo karong Hunyo 29. Dili ugma kay ato ning giklaro. Ang ugma sa tuburan. Ang sa sunod Sabado asa. Okay, so mga igsoon, kining mga pangutana tubagon ninyo sa Rolando EOI page, no? Sa makauna lang ug palihog ta claim ni ining maong mga premyo ugma sa Lunes pohon kay mismo, no? Og klaro na, no? May ni si Mayor kaway lipod-lipod Nga. Unsa man? nga magpapili gyud si former Vice Mayor karon Barangay Kapitan. Oy, siguro mubalik sa pagka-Vice Mayor. Ha? Mubalik ko sa pagka-Vice Mayor. Okay, so I hope mga igsoon kuana, no, kay kining ato na matigdan nato nga nanay nagbalik-balik karon sa kabaranggayan, no. Kana ba mingon, uy, na naman lagi ka karon. Nabanhaw. Nabanhaw. Ang Ginoo ra bali Ang mubalik. Ginoo, oh. Banhaw man. Okay, so at least mga igsoon kamo tingali. Kaya ang Ginoong nabanhaw tulog Tulog adlaw, pero sila, may nang tinuig. pulo ka bulan mubalik banhaw. Kaya ang tao mabanhaw pulo ka bulan man o tinuig. Okay, so in all fairness mga igsoon, kita nato sa Kikang. One time nakaadto ko mura sad og People's Day kada adlaw dito sa Carmen. Grabe na siya, mong serbisyo sab. Ya, ato man na sa iyang mama mudagan. Okay. O Pero reklamo. palaban dayon sa Palaban papa. sa inahan. Sa papa dili. Naman ko dire. Dili. Pero maabtan po ko. Mapaksian yun. Mapagsyan yan. Pero sige lang, kaya nagserbisyo man sa tao. Bueno mga igsoon, mauto no ang mga information direkta gyud sa baba ni Mayor og I hope guided ang tanan kana karong mga nagkalat din na labi na sa kanyang administrasyon kamo kabalo na mo kamo na ang magunahuna, no. Usbo na to ang atong hospital, ang atong edukasyon nga programa, ang atong ekonomiya, mga igsoon, no, kuan kayo, very kuan kayo, no, kanang makainguntan, no, nga kung dunay himuon nga assessment, no, okay pass, all right, no, kay makita man sad nato, kita mismo nakadungog ta nga gibatiko sa atong hospital, not knowing naanay mga gipang introduce diya karon nga mga medical equipment, umaw na nga 215%. Kana siya Mayor gani ako ding salamat kay dunay nag-text nato ang pamilyang Dicasa, no. Naabtan sila pag anhin nila Mayor from Misamis Oriental na sila igagaw sa Cagayan de Oro, nakasapon pagod sila alas 9 sa gabi kagahapon sa konsultasyon, no. So sa pamilyang Dicasa, no, dako ilang pasalamat sa tagdumala sa City Hospital. Okay, so Mayor, wala ko'y pangutana Mayor gawas og doon na kay ipaabot labi na ugma kay dito sa tuburan og mga Lagi, mga kaigsoon nato diha sa barangay Tuburan o mismo usab sa mga kasikbit nga kabaranggayan diha sa Kabukiran, kung namoy higayon adto mo sa barangay Tuburan atong ipahigayon ang Clarix nga serbisyo sa baryo kay ang tanang mga batakang serbisyo nga gikan sa dakbayan madala na gyud dito sa inyong tugkaran ug mauning kahigayunan nga makahatag ninyo kadali ug kasayon nga matagad madawatan ninyo ang serbisyo gikan sa gobyerno kay dili nako mahimo kun wala usab ang akong mga kauban nga mga department managers ug matag kawani sa matag departamento nga makanunayon kayong nagserbisyo ug nag-alagad naghatag og kahigayunan sa paghatod sa tabang sa mga tawo nga kinahanglan ug sa kanunay sa pag-uswag kauban taoy. Kini po si Ronnie Waniwan, daghang salamat sa inyong pagpaminaw hangtod sa Biyernes pohon. Daghang salamat, standby sa City Hall News Update uban ni Miss Ara Bulisik. Maayong adlaw, petsa 20 bulan sa Hunyo tuig 2024.
Kini si Archie Pagayaman mohatod kaninyo sa pinakaulahing balita o impormasyon sa City Hall News Update. Hatod kaninyo sa City Information Office sa Dakbayan sa Cagayan de Oro. Ubos sa administrasyon ni Mayor Rolando Clarix Uy ug sa pagpangulo ni City Information Officer Mr. Ian Fuentes. Ug sa detalye sa mga balita. J.R. Borja General Hospital mitala og 215% bed occupancy rate sa tuig 2023. Misaka ngadto sa 215% bed occupancy rate ang J.R. Borja General Hospital tungod usab sa level 2 accreditation niini nga nakuha sa milabayng tuig. Sa pinakaulahing dato sa JRBGH nga gitaho ni Mayor Clarix sa iyang ikaduhang State of the City address, mitala na kini og 215% bed occupancy rate sa tuig 2023. Nakaangkon usab og 5 ka Type B ambulance ang City Hospital. Ingon aduna usab kini radiology facility, CT scan, 2D echo ug mammogram machines. Samtang fully operational na usab ang 27 ka hemodialysis machines sa JRBGH ug mitala kini og 15,240 admissions sa tuig 2023. Kini nga mga naangkon nga kalampusan, garbo ug gipasalamatan ni Mayor Clarix sa mga personahe sa JRBGH sa pagpangulo ni Dr. Michael June Perez kinsa maoy Chief of Hospital niini sa ilang dedikasyon ug paningkamot aron maalagaran ang katawhan. Subay niini gipasalig ni Mayor Clarix ang iyang hugot nga suporta nga mas mapalapdan pa ang serbisyo sa City Hospital aron mas dagan pa ang matabangan ilabi na sa panlawas. Mayor Clarix misuporta sa programa sa Regional Road Safety Consultative Advocacy Council. Mipadayag sa iyang hugot nga pagsuporta si Mayor Rolando Clarix Uy sa tinguha og mga programa sa Regional Road Safety Consultative Advocacy Council. Human usab kini miperma sa Memorandum of Agreement tali sa maong grupo atol sa paglusad niini Martes, Hunyo 18, 2024 nga gipahigayon diha sa City Tourism Hall. Kauban ni Mayor Clarix nga miperma si Vice Mayor Jocelyn Rodriguez, isip representante ni 2nd District Representative Rufus Rodriguez, uban usab sa mga representante sa gobernador sa Misamis Oriental o sa 1st District sa Cagayan de Oro. Gipasabot sa mga kadagpuan sa maong grupo nga tumong sa ilang advokasya nga mokunhod ngadto sa 30% ang kaso sa road crashes sa Mindanao tungod sa pagsaka sa aksidente sa kadalanan nga miresulta sa daghang casualties. Si Mayor Clarix namahayag nga ang pagtinabangay ug pagtimbayayong ang gikinahanglan diin ang kagamhanan ning syudad uban ang mga hingtungdang bungatan sa City Hall musuporta gayud sa programa. Lakip sa misalmot sa kalihukan ang mga kadagpuan sa rehiyonal nga buhatan sa Philippine National Police, Cagayan de Oro City Police Office, Land Transportation Office, Land Transportation Franchising and Regulatory Board, Highway Patrol Group, Bureau of Fire Protection, Department of the Interior and Local Government, Department of Health, Department of Public Works and Highways, Roads and Traffic Administration, mga transport groups ug uban pang mga hingtungdang ahensya. Kapin 400 mitapos sa TechVox skills sa City College of Cagayan de Oro. Garbo ug pasalamat ang gibati sa 419 ka mga mitapos sa ilang technical vocational courses sa City College of Cagayan de Oro Technical Skills and Technology Institute adlaw Martes, Hunyo 18 atol sa ilang 10th graduation ceremony nga gipahigayon sa Ayala Mall ning syudad. Lakip sa mitapos ang 111 trainees sa Electrical Installation and Maintenance NC2, 29 sa Shielded Metal Arc NC2, 69 sa Shielded Metal Arc NC1, alang sa Carpentry NC2, 89 sa Housekeeping NC2, 25 sa Plumbing NC1, 21 sa Plumbing NC2, 13 sa TM Level 1 ug 27 sa Barangay Health System NC2. Sa mensahe ni Interim President Dr. Justoni P. Babia, iyang gidasig ang mga megradwar nga gamiton og pahimuslan ang ilang natun-an alang sa kausbawan sa ilang kinabuhi ug masolusyonan ang kalisod nga nasinati. Gidayig usab ni TESDA Provincial Director Marigold Sherry Garrido ang mga personahe sa City College ingon man ang administrasyon ni Mayor Rolando Clarix Uy sa panlantaw niini sa kalambuan sa matag Cagayanons, pinaagi sa mga bagong skills nga ilang natun-an.
Misaksi usab isip representante ni Mayor Clarex si Mr. John Gilmore Actub nga mauusab ang spokesperson sa mayor. Admission test sa City College of Cagayan de Oro gisugdan na. Gisugdan na Hunyo 18 ang City College Admission Test kon CCAT sa City College of Cagayan de Oro alang sa school year 2024-2025 ug hangtod lamang kini kaugmang adlaw. Sa mensahe ni Dr. Ray Butch Mahinay, Associate Vice President for Academic Affairs sa City College of Cagayan de Oro, iyang gipahibalo nga nagsugod na og nagpakuha sa CCAT alang sa kaniadtong naka-pre-register sa nakalabay nga semana. Samtang magsugod usab ang enrollment process sa Hulyo 8 alang sa gitanya ganini nga 4-year degree courses sama sa Bachelor of Technical Vocational Teacher Education, Bachelor of Technical Livelihood Education, ingon man Bachelor of Arts in Communications ug ang klase sugdan sa Agosto ni kasamtaang tuig. Ang City College of Cagayan de Oro usa sa mga flagship programs sa administrasyon ni Mayor Rolando Clarix Uy. Din mo'y tinguha niini nga mapalambo ang kinabuhi sa Cagayanon sa og mahatagan og dekalidad nga edukasyon ang mga kabatan-unan. Bagong opisyali sa CTIPs hingpit na nga nanumpa. Nanumpa ang bagong opisyali sa City Indigenous Peoples Political Structure kon CTIP sa tubangan ni National Commission on Indigenous People kon NCIP Acting Provincial Officer Engineer Archibald Rimalig atol sa Indigenous Peoples General Assembly nga gipahigayon kaniadto nakalabayng Hunyo 18 sa may Oro Kalandang Peace Center, Sitio Tambo, Barangay Dansulihon ning syudad. Kinigi panguluhan ni Dato Roger Edgardo Butliga kun Dato Magawgaw og Tribal Chieftain gikan sa Barangay Lumbia ug ngon man tibok Tribal Chieftain sa CTIPs. Nasayran nga ang CTIPs maong magsilbing dangpanana sa mga yangungo sa 16 ka mga IP communities. Di na kinigilangkuban sa mga representante gikan sa 16 ka mga IP communities ning syudad. Gawa sa nini gipahigayon usab ang duha ka ritual diin gilangkuban sa paghalad sa 7 ka manok ug 1 ka baboy. Ang IP's General Assembly ng Tuig, inisyatiba sa City Social Welfare and Development kon CSWD. IP's section gipanguluhan ni CSWD IP's focal person Nina Bayros Lumundong uban sa non-government organization nga gitawag og Samdahana Institute og kinigitambungan sa dulaan 150 ka mga miyembro sa IP sector og Samdahana Institute. Representative Bing Mordino. Park Kalingawan Music Festival gidalit sa syudad agig selebrasyon sa Charter Day. Mi pasundayag silang tagsa-tagsa ka mga talento sa musika ang pipila ka mga local bands diri sa Dakbayan sa Cagayan de Oro atol sa gipahigayong Park Kalingaw Music Festival nga gipahigayon sa Plaza Divisoria kaniadtong Hunyo 14 ning tuig. Ang Park Kalingaw hatod sa buhatan ni Mayor Rolando Clarix Uy pinagi sa City Tourism and Cultural Affairs Office uban sa suporta sa buhatan ni City Councilor Malvern Bitok-Bitok Esparza agig paghatag og lingaw sa katawhan lain sa kasaulugan sa 74th Charter Day sa Cagayan de Oro. Subay nini mapasalamaton usab si Mayor Clarix sa paghatag og lingaw sa mga banda nga mitampo sama sa Herbal Remedies, Nobela Whitman, Brandy Billy og Blood Flowers, Cyberband ug Uncle Scar. Gawas sa Kalingawan gitugutan usab sa maong higayon ang papila ka mga a la carte og street food vendors, ukay-ukay og uban pang mga manindahay nga makadisplay sa ilang mga baligya. Ug mo katutong City Hall News Updates. Kinin lamang si George Bacos. Daghang salamat.